Adlaw igpapahulay. Diha sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 3 giingon, sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat og mipahulay siya. Ang ikapitong adlaw nga gisgutan, mao ba kini ang ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon? Dili. Kay ang adlaw sa Ginoo sa paglalang sa kalibutan dili pareha sa adlaw sa tao. Sumala sa Salmo Kapitulo 90, versikulo 4 giingon, alang kanimo, sama lamang sa usa ka adlaw ang usa ka libo ka tuig, daw kagahapon lamang kung mulabay na kini, sama sa mubong takna sa kagabhion. Unsa giingon dinhi? Sama lamang sa usa ka adlaw ang usa ka libo ka tuig. Busa ang panahon sa Dios dili pareha sa atong panahon nga dunay 24 ka oras. Lahi nga teksto, ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 8 giingon, apan manghigala, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig, og ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Sa Ginoo di ay lahi ang oras o ang panahon sa Ginoo. Ang atua adunay 24 ka oras, pero ang sa Ginoo lahi. Kay gani giingon dinhi, ang usa ka libo ka tuig sama sa usa ka adlaw, ug ang usa ka adlaw sama sa usa ka libo ka tuig. Ang ikapitong adlaw nga gisgutan, mao ba kini ang ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon? Dili. Nganuman, tinuod nga ang Dios nagsugo sa pagbalaan og usa ka adlaw, ug ang ikapitong adlaw wala magpasabot nga Sabado sa atong kalendaryo karon. Kay walay kalendaryo kaniadto sa pagbuhat sa kalibutan. Ang unang kalendaryo mao ang Egyptian calendar sa tuig 4241 BC. Busa sa wala pa kining kalendaryoha, wala kita masayod kung unsa ang pangalan sa mga adlaw. Gani matod sa mga scientist nga ang edad sa kalibutan mga 3 to 4 billion years or more. Kining ikapitong adlaw nagpasabot nga usa ka adlaw human sa unom ka nagsunod-sunod nga mga adlaw, og wala kini magpasabot nga kini Sabado. Matud pa sa Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604, nga ang ikapito nga adlaw mao ang igpapahulay, apan walay piho sa adlaw nga gipasabot. Kining giingon nga Sabbath day, wala kini magpasabot nga Sabado, tungod kay walay klaro kung unsang adlaw ang ikapito. Depende na karon sa mga tao kung unsang adlaw ang ilang ikapito, isip adlaw igpapahulay. Alang kang Moises, gipili niya ang Sabado nga adlaw igpapahulay, tungod kay mao kining adlaw nga sila nakaangkon og kagawasan gikan sa Ehipto. Deuteronomy Kapitulo 5, versikulo 15 giingon, hinumdumi nga kami mga sulugoon didto sa yuta sa Ehipto, ug ipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios, pinaagi siya dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlaw igpapahulay. Ang ikapitong adlaw nga gisgutan, mao ba kini ang ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon? Dili. Nganuman, sa libro General History by Philip Van Ness Mears, page 41, nagpadayag nga ang taga-Babylonia nagbahin sa simana ngadto sa ikapito nga adlaw, matapos sa adlaw ang igpapahulay nga giganlan nilag Sabato. Kini gisunod sa mga Israelitas. Dinhi masabot nato nga ang kasaysayan sa pagpili sa mga Israelitas sa ilang igpapahulay hinulaman sa mga pagano nga Babylonia og ila kining gihimong balaan. Ang pagpili sa adlawng igpapahulay anana sa tao og kining pagpili sa Sabado iyahan na kini sa mga Israelitas. Ang ikapitong adlaw nga gisgutan, mao ba kini ang ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon? Dili. Nganuman, dili sa tanang panahon og sa tanang dapit nga ang pulong Sabado nagkahulugan og igpapahulay. Sa English, ang Sabado gihubad nga Saturday
o kining adlaw gipahinungod kang Saturno. Sa libro World History by Webster, page 53, giingon nga kung mungalan kita sa mga adlaw sama sa Sabado, Domingo, Lunes, kita maoy wala magpakabana nga mga astrologo kaysa karaang tinuuhan. Ang nahiunang adlaw gipahinungod ngadto kang Saturno, ang ikaduhang adlaw ngadto sa adlaw, ug ang ikatulo ngadto sa bulan. Ang ubang mga adlaw sa semana gipahinungod ngadto kang Marte, ang Miyerkules ngadto kang Merkuryo, ang Huwebes ngadto kang Jupiter, ug ang Viernes ngadto kang Venus. Sa ato pa di ay, ang unang adlaw gipahinungod kang Saturno, kon Saturday, kon Sabado. Ang unang adlaw di ay Sabado ug dili Domingo. Ang ikapitong adlaw nga gisgutan, mao ba kini ang ikapitong adlaw sa atong kalendaryo karon? Dili. Nganuman, dili universal knowledge sa tanang panahon sa tanang dapit nga kining Sabado mao ang ikapito nga adlaw sa semana. Kamatuoran, ang kalendaryo nga gipublikar sa Scandinavian Airlines as illustrated by Otto Nelson, Lito Sweden, o Somland Graphicia, nakita sa maong kalendaryo tuig 1974 nga ang unang adlaw sa semana mao ang Sabado ug ang ikapito mao ang Domingo. Og diha sa balaang kasulatan, ang Sabado nga adlaw igpapahulay gitagna nga pahunungon na. Gani gitagna sa mga Hudiyo nga mibilaan sa Sabado nga ang Sabado nga adlaw igpapahulay pahunungon na. Wag tangon kini tungod sa mga abuso. Oseas Kapitulo 2 versikulo 11, og hunungon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga pangilin nga bag-ong subang sa bulan, mga adlong igpapahulay, og ang tanang gitagal niya nga mga pangilin. Lahi nga teksto, Amos Kapitulo 8 versikulo 5, nag-ingon kamo sa inyong kagalingon, dili kami makahulat sa pagkatapos sa balaan nga adlaw, aron makapamaligya kami sa mga trigo. Kanos aman matapos ang adlaw igpapahulay, aron makabaligya kami sa among trigo? Mahalo nato ang presyo niini. Gamiton ta ang dili hustong taksanan, og usbon ang timbangan aron sa paglimbong sa pumapalit. Dinhi sa atong ipangbasa mga kaigsunan, gitagna nga ang adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado pahunungon na tungod sa mga abuso. Adunay katumanan sa maong panagna sa pagkatapos sa Sabado nga adlaw igpapahulay o kini nagsugod sa paghatag ni Jesus sa lawom nga kahulugan niini. Mateo Kapitulo 5 versikulo 17 giingon, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron sa pagsalikway sa balaod ni Moses og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron sa pagsalikway niini kung dili aron sa paghatag niini sa hustong kahulugan. So ang tumong og tuyo nga mianhi ang atong Ginoo dili aron sa pagsalikway sa balaod ni Moses, kundi aron sa paghatag og hustong kahulugan niini. Nasulti kini ni Jesus tungod kay adunay problema. Unsay problema? Sumala sa Hebreo Kapitulo 8 versikulo 7 gingon, kung wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Unsay gingon? Kung wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Mga kaigsunan, si Jesus misulod sa sinaguga dili aron sa pag-obserbar sa adlaw igpapahulay, kung dili aron sa pagwali. Lucas Kapitulo 4 versikulo 16, unya miadto si Jesus sa Nazaret, din siya nagdako, og ingon sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Kining pagsulod ni Kristo sa sinaguga og sa templo, dili ingon nga siya Sabadista, kay si Kristo misulod sa templo kada adlaw. Unsa man ang kada adlaw? Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Kada adlaw gud. Unang dili kita mayon nga siya Sabadista, kay si Jesus
misulod sa templo kada adlaw. Mateo Kapitulo 26, versikulo 55, giingon, unya miingon si Jesus sa mga tao, tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada o mga puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako didto sa templo og wala ako ninyo dakpa. Unsa giingon? Matag adlaw nagtudlo ako didto sa templo. Matag adlaw di ay nagsangyaw ang atong Ginoo didto sa templo. Munang dili kita mayon nga siya usa ka Sabadista kay siya nagtudlo didto sa templo matag adlaw. O kung atong ipadayon kini mga kaigsunan diha sa balaang kasulatan, gisupak ni Jesus ang adlawng igpapahulay. Adunay katumanan ang panagna sa pagkatapos sa Sabado nga adlawng igpapahulay o kini nagsugod sa paghatag ni Jesus sa laom nga kahulugan pinagi sa pagsupak sa wala na panginahanglana nga balaod. Mateo Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod 2. Usa ni nakaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kamahan sa trigo. Ang iyang mga tinun-an gigutom, busa nangutlo silag uhay, mga uhay sa trigo o nangukit niini. Sa pagkakita nini sa mga Pariseo, mingon sila kang Jesus, tan-awara, supak sa tong balaod nga ang imong mga tinun-an maghimo niini sa adlawng igpapahulay. Atong nasaran nga ultimo ang atong Ginoong Hesukristo nagasupak sa adlawng igpapahulay. O gani kay gisupak man ni Jesus ang adlawng igpapahulay nga mao ang Sabado sa mga Hudiyo. Si Jesus buot patyon sa mga Hudiyo tungod kay gisupak ni Jesus ang adlawng igpapahulay. Nabatay mabasa nini? Anaa. Juan Kapitulo 5, versikulo 18. Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Sanglit dili lamang kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundi mingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. So dinhi atong nasayran nga ang mga Hudiyo buot mo patay kang Jesus tungod kay ang gisupak ang adlawng igpapahulay sa mga Hudiyo nga mao ang Sabado. Gawas kang Jesus nga nagsupak sa adlawng igpapahulay, ato usab nga masayran nga ang mga pari nagsupak sa adlawng igpapahulay. Kana mga pari nagani kana sila, pero nagsupak sa adlawng igpapahulay. Adunay katumanan sa panagna sa pagtapos sa Sabado nga adlawng igpapahulay, o kini nagsugod pinagi sa pagsupak sa mga pari kaniadto sa wala na panginanglana nga mga balaod. Atong basahon ang Mateo Kapitulo 12, versikulo 5. O wala baday kamo makabasa sa balaod ni Moses nga sa matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas man sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala. Unsay giingon dinhi? Matag adlawng igpapahulay ang mga pari sulod sa templo naglapas sa balaod sa adlawng igpapahulay apan wala sila makasala. Nganong wala makasala? Tungod kay ang adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado sa mga Hudiyo wala na panginhanglan. Klaro kaayo nga wala sila makasala tungod kay ang Sabado sa mga Hudiyo nawad na sa iyang bili. O gani atong nasayran nga gisupak sa mga apostoles ni Jesus ang adlawng igpapahulay. Adunay katumanan ang panagna sa pagkatapos sa Sabado nga adlawng igpapahulay o kini nagsugod diha sa pagsupak sa mga apostoles mahitungod sa adlawng igpapahulay. O kining Sabado sa mga Hudiyo landong lamang kini sa maabot nga si Kristo. Kulusa Kapitulo 2, versikulo 16 hangtod 17 giingon, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon o imnon, o bahin sa mga adlaw nga balaan, o sa pangilin sa bag-ong bulan, o bahin sa adlawng igpapahulay. Kining tanan, mga landong lamang sa mga buta nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. Kung sa gingon, ang Sabado landong lamang sa maabot nga si Kristo. Og adunay paghisgot dinhi og laing adlaw nga igpapahulay. Hebro Kapitulo 4, versikulo 8 hangtod 9 giingon, kay kun si Josue nakahatag pa kanilag pahulay,
dili na unta ang Dios maghisgot pa og laing adlaw, busa do na pay adlaw sa igpapahulay alang sa katawhan sa Dios. So dinhi ana nay paghisgot og laing adlaw igpapahulay. Apan alang kanato nganuman nga ang Domingo mauman ang atong adlaw nga igpapahulay sa simbahan. Ang unang hinungdan ngano ang Domingo mao ang atong adlaw nga igpapahulay tungod kay nabanhaw si Kristo sa adlaw Domingo. Mateo kapitulo 28 bersikulo 1. Tapos sa adlaw igpapahulay sa pagkabanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug laing Maria nangadto aron sa pagtan-aw sa lubnganan. Unsa giingon dinhi sa pagkabanag-banag na sa buntag sa adlaw Domingo. So kung ato kining ipadayon, atong nasayran nga si Kristo nabanhaw sa adlaw Domingo. Lahi nga hinungdan ngano nga ang Domingo mao nga atong adlaw nga igpapahulay tungod kay ang pagkunsad sa Espiritu Santo nahitabo kana sa adlaw Domingo. Juan kapitulo 20 bersikulo 19 hangtod 22. Sa pagkagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila og mingon, may nyo unta ang kalinaw. Gisulti niya kini og unya gihuypan niya sila og giingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. So ang pagkunsad sa Espiritu Santo nahitabo sa adlaw Domingo. Sumo kana ang hinungdan ngano ang adlaw nga igpapahulay sa atong simbahan Domingo tungod kay nabanhaw si Kristo sa adlaw Domingo. Ikaduha, ang pagkunsad sa Espiritu Santo nahitabo sa adlaw Domingo. Ikatulo, ang simbahan adunay awtoridad sa pagpili niini. Sumala sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18, og busa sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. So ang simbahan dunay awtoridad sa pagpili sa adlaw igpapahulay, o kini sumala sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 nga nagsulti nga ang idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Og lahi nga rason ngano ang adlaw Domingo mao man ang atong adlaw nga igpapahulay tungod kay ang Domingo ang gisunod sa mga apostolis og unang mga Kristiyanos human sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa libro World History by Obrin, page 164, giingon, ang Domingo gibalaan sukad pa sa panahon sa mga apostolis sa tuig 321 AD. Ang bantugang Konstantino miluwat og mando nga ang Domingo mao ang adlaw nga igpapahulay. Dili lamang kay kini nakaayo sa mga Kristohanon, kundi hangtod usab ang mga ulipon kinsa walay adlaw nga igpapahulay. Mga kaigsunan, sa ato pa si Konstantino wala magbalhin sa adlaw igpapahulay nga Sabado ngadto sa Domingo. Igo lang siya may proklamar, kaysa wala pa siya may proklamar, daan na ang mga Kristiyanos panahon sa mga apostolis nagpahulay sa adlaw Domingo. Lahi nga libro, Church History by Locke, page 9, giingon, ang mga matuohon sa Jerusalem naghiusa sa usara ka kasing-kasing o guna-huna. Sa sinugdan, nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo uban sa ilang mga silingan og misunod sa panag-ingnan si Ginoo nga misulod usab sa sinaguga. Apan aduna sila ilang kaugalingon nga mga panagtigom. Kasagaran sa unang adlaw sa semana, nagsimba sa Dios sumala silang pagtuo kang Hesukristo. Lahi nga libro, World History by Obrin, page 146, paragraph 3. Giingon, ang unang mga pagbansay sa karaang iglesia, ang timaan sa krus ug ang pagtahod sa mga lawas sa mga martir nga gipatay tungod sa tinuuhan, nagasukad sa karaang kaayong panahon. Ang adlaw nga Domingo gibalaan na sukad sa panahon sa mga apostolis. Unsa giingon dinhi?
ang adlaw nga Domingo gibala na sukad sa panahon sa mga apostolis. Mga kaigsunan, ang adlaw nga igpapahuli ay sa mga Hudiyo nga mao ang Sabado gipahunong na tungod sa mga abuso. Og ang atong Ginoo naghiskot na og laing adlaw. Og diha sa bag-ong tugon atong nasaran usab nga gisupak ni Jesus ang adlaw nga igpapahulay. Gisupak usab ang adlaw nga igpapahulay sa mga pari sa reliyon nga Judaismo. Ultimo gani ang mga pari nagsupak niini. Unsa naman kitang mga sumusunod. Ikatulo, gisupak sa mga apostolis ang adlaw nga igpapahulay. Busa atong nasaran nga si Jesus, ang mga kaparian, ang mga apostolis nagasupak sa adlaw nga igpapahulay. O gawas sa balang kasulatan na ay mga libro nga nagpamatuod nga ang adlaw nga Domingo mao ang gisunod sa mga apostolis o sa unang mga Kristiyanos.